Victorious and victorious day, everyone. So I'm gonna be singing my favorite heart song to the Lord, Maayu Ka. I bet you will love the lyrics of the song. Very sweet endearment to the Lord. Let me sing it in a cappella version. Imong kaayo nagapa hinulsol. Imong kaayo ginakabig ko. Imong kaluoy mapasama kanimo. Ug imong pabor ang akong kalipay. Kada adlaw pukahon ang pagdayi ug gibukbo sa mga pag-awit. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Ang imong pagkamaayo, ang imong kaluoy, hangtod sa kahangturan, way katapusan. Ang imong pagkamaayo, ang imong kaluoy, hangtod sa kahangturan, way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Imong kaayo makapahinulsol. Imong kaayo ginakabig ko. Imong kaluoy mapasama kanimo. Og imong pabor ang akong kalipay. Kada adlaw pukawon ang pagdayi ug gibukbo sa mga pag-awit. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Ang imong pagkamaayo, ang imong kaluoy, hangtod sa kahangturan, way katapusan. Ang imong pagkamaayo, yes, O God, ang imong kaluoy, hangtod sa kahangturan, way katapusan. Ang imong pagkamaayo, ang imong kaluoy, hangtod sa kahangturan, way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo.
imong kaluoy way katapusan. Hallelujah. It's so nice to bless the Lord, mga igsoon, no? Ang pagdayeg sa Ginoo can break every chain, no? When you are sad, when you are down, you don't understand what happened to your life. You can actually sing praises to the Lord, sing songs of worshiping and praising the Lord. It can break every chain na nagapo sa imo karon. I just want to ignite everyone na lami gyud ang life nga naa ka kay Lord, no? Lami kaayo ang life nga naa ka nagkinabuhing langit nun kaysa kalibutanon. Kay kaning mga kalibutanong butang diri lang ni kutob sa kalibutan, dili ni panglangit. So, we need to be wise enough because Jesus is coming soon. We need to make sure that we can find the right choices sa atong kinabuhi, mga igsoon, na unahon o pangitaon yun nato ang gingharian sa Dios. Dapat na atay time despite sa atong mga busy schedule na ay atay time mangita gitag simbahan nga makadayi, makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ingon niya sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. No, patay sad igsuon ng atong ang pagtuo ug walay binuhatan. So, ayaw tuuan ng sige kag simba mo ora gihapon imong batasan kay dili trabaho nimo ang mubag-o sa imong kagalingan. Once you submit, once you repented from your sins, you accepted Jesus as your personal Savior and Lord, the Holy Spirit will begin to work in your life. Trabaho ni Holy Spirit nga pandayon ka igsoon, just like a carpenter igsoon. Hinahinayon kaniyag usab sa imong mga dili maayong kinaiya, sa imong mga bisyo. Hinahinayon kaniyag hawas ni ana. All you have to do is just to submit to the Lordship of the Lord Jesus Christ. Submit and let the Holy Spirit work in your life. Of course, mga igsoon, walay imposible pag magpailalom ka sa pagmando sa balang Espiritu sa Dios sa imong kinabuhi. And that's pretty much it for today's video. Shalom, despite sa kainit sa kalibutan, kung unsa man kainit ang atong palibot, dapat ingana sa kainit sa atong pagpangalaga diha sa Dios. Bye for now! Shalom, shalom, shalom!